Kamanilin 1,000 na lay kuwang. Kaning ka Gisa perti yung dakuan ng kuwang niya oy. 50,000 pa man ni. Oh no, dako-dako pag kadambing kay kadambing murag 65 pa. Kaimsay 35. Kang buyong, kabuyong may dako-dako gyud oh. 70 ki. Labihan ang utang nila eh. Ka Albert, may kinis Albert butan kinis Albert oh, 15,000 na lang gid iyang balance. Tubo na lang gid iya ha diri. Di na kay ninakuha nun kanin lang gid si Gisa kay wa jud data-data eh. Saryo! Ari na Saryo? Oo. Pagdali diha. Ano yung problema ni mo? Pagdali kay hapon na. O gani, ano? Adto sa dito. Siga ko nang gisaksak. Ano na? Luagan na ni mo. Biluagan ako kay kasi kuryente dako kay tarberan na tulos kuryente. Yeah. Paminaw Saryo. Adto dito sa mga utangan nato nila ni Imsay, nila ni Kuan, Manilin, Dambing, Gisa. Katugis Gisa maog itoy kuan ka wa pagyud ka data bisag piso. Maog yoy unahan itong paningil. Ha kay basig mulakaw na sa to. Naman. Ay sus oy naa na lagi rus ilaha lagi kay ug mo tuon nag kuan sayo-sayo pa moingom na nagnilakaw. Ato lang ko la Gisa ay kay gabi na. Oo na ila Gisa pero hapitan na ila Dambing ni kulay nimo. Kay duol naman to pagdali dito. Pagdali ha. Oo. Padung, Saryo da. Lalo kay maningil ni. Maghubo ko. Maghubo ko. Sayang og kante. Ayo. Gisa. Ay, Sar. Sar, kumpare. Hi, kumpare. Hello, kanang pasensya disturbo Maria kay murag nagkuan pa mong pare dia murag busy kay mo da. Ay, wala si kumpare. Oy, naunsa mo taon ko. Si Bago kumpare kay- nilakaw. Niya pare lagi ko sa kung mare lagi nimo ba. Sawa na ko nga kanang mo lagi ko nung hatagan. Kay Ha? ay mo hatagan. Talaga ko. Utang ba utang. Sa man ni pare, mo ko kwarta pare. Ay. Manang bisag ko lang mare, bisag sa kalibo lang kay para na lang ko'y madaba kay ikaw sige pauna niya gari. Ay pare sud sa diri pare. Kanang Di lang bisig na. Ay dili. After. Sud lang bago ni hugas ako palalat pare niya nag PH care ko ah. Di mapamasakpan para na ima. Ay wala si kumpare niya eh. Imong asawa naman ka sa inyo ha. Di na siya wa. Kita na to. Dili na. Ano on pod? Sana all. 1 hour later. Hinay sa kumari ha. Yun yan. Lumabtan niya kung kumpari ba. Yung bisig kalit o kapas kung asawa rin niya. Kanang kumari ka na. Katong imong utang. Minus na to og 2,000. Ha? Ako'y bahala. Na may gidadiri ang naman ko na daring kwarta kay hapit ma ako si Imsay dito. Yan nakahatag siya diri niya kanang minus na to 2,000. Anong pare pwede mga og toki pare. Okay. Ay, may problema. Okay, 4,000 man yung hatag garo ni Imsay diri. Salamat kayo pare ha. Ikaw di mo duulan ako pare ba. May problema. Nami atong ganihan, maray.